Mga nightly activity at tubangan sa Talisay City Hall, sugda na ugmang adlaw. Tipig kini sa kalihukan subay sa kapistahan sa Dakbayan sa Talisay. Si Femari Dumabok sa report. Gihimo gani ang buntag ang final coordination meeting sa mga department head nga nangulo alang sa mga nagkadiyang kalihukan sa dakong piyesta. Pagsiguro nga malinaw ug malampuso ng mga kalihukan. Mato sa Talisay City BPL officer nga anaa sa 70 ka mga gagming magpapatigayon ang mamaligya og mga pagkaon, dry goods ug mga services at tubangan sa Talisay City Hall sugod ugma sa gabii. Gipaabot nga malingaw og haom alang sa tapok-tapok sa pamilya, magbarkada o di ba kahauban sa jowa o bisan mag-inusara. Adunay mulingaw usab nga mga banda. Naasa tay banda sa City Hall o sa poblasyon, ma'am. So ma-enjoy yun na nga itong mga mamistahay o manuroy taga-Talisay nga mga vendors, ma'am. Mga SME ganun. Yes, ma'am. Mga micro small business enterprise. Para mas Oo. Makatabang sa nila o sa ekonomiya sa Talisay. Gisiguro usab gyud ang kalimpyo samtang nagpaday ng mga kalihukan. Nagbuhat ang mga area asa ibutang ang ato ang mga trash bins o ato ang mga dump trucks. So kung magsugod og mag-alas 6 na natay Nanay mga tao nga naa sa area o ni automatic ang mga basura itkarga sa dump truck. Way rerouting palibot sa Talisay City Hall apan gipasidan-an ang mga motorista nga moagi sa dapit nga maghinay-hinay lang aron makalikay sa disgrasya. Magbutang taog mga tao sa gawas aron para si kaso lang udunay daghang mga tao nga motabok. So ato lang ang hug nila nga maghinay-hinay lang sila sa pagpadagan labi na gid og moabot duol sa City Hall. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.